Mayong hapon sa tanan. Salamat sa Ginoo sa another nga kahaponon, Domingo nga diin kita nagasimba kaniya. Og I believe ang uban ka nato basig napay hangover sa party, no, mga nagkadaiyang party nga ato ang nagagian dili niya hangover tungod kay unsay imong gibuhat kundi nabitin ka tungod sa imong kalingaw, tungod sa imuhang mga eksperyensya, no? Diha sa kalipay diha uban ang imong coworker, pamilya, whatever. You know what? Amo man ni siya, no, ang ato ang mga gina-expect panahon sa Disyembre, no, na ang kalingawan, na ay mga ginatawag reunion, na ay ginatawag nga mga regalo nga atong madawat o mga relatives nga wala nato nakita, ano, mga dugay-dugayng panahon, no, ay paingon niya muuli na ko diha niya, paingon pa yung paguli nga kabalakan ako giputos para nimo murag lami pagi kay na paminahon. Okay, so December time, no, and I believe pipila na lang gyud kaadlaw, Pasko na, mo sa ulog na. O sultian tika karon pila naman ka Pasko ang imong gisaulog. Tingal mi, siyempre kung unsay mong edad karon mo na. Pero pangutana ni unsa may kahimuan sa Pasko sa imuhang kinabuhi. Unsa may naa sa Pasko nga sa imong pagsaulog, unsa may imuhang dito nasabtan sa mensahe sa Pasko. O usahay tungod sa ato ang ginatawag bitaw nga tawhanon nga kinaiya ma-divert ang atong focus sa mga butang sa nga mga minimal nga butang. Nahimong major ang mga minor nga butang, nya ang pinaka-essence gayud sa Pasko malimta nato. Muna nga nagsaulog tag Pasko pero ang uban nagsaulog sa dili maayo nga pagsaulog, no? Naghan nga hubog, daghan nag-away, daghan pa na kusa ba? Kay ngano man ang Pasko tama lang dire. Wala ni abot sa kasing-kasing. Wala ni abot sa unsa gyud katuyuan sa Dios nganong naay Pasko. Di ba? Nasabta nato nga ang Pasko usa na siya ka pahinumdom kanatong tanan, no, nga adunay paglaom diha ni Kristo. Nga kita adunay ginatawag nga panaghiusa balik sa Dios. Muna nga diha na basi ang ato ang kalipay. So hinatunta na nga sa matag selebrar nato sa Pasko, we will not forget the essence of it. And we celebrate Christmas in a way nga clean. Because after all, this is not your birthday. This is not your day. This is the day of our Lord Jesus Christ. Kung naa si Kristo, sa imong atubangan, niya gisaulog nimo imong Christmas, sa imong kagulingon nga pamaagi, malipay kaha siya sa imong pagsaulog or magkatol-katol yung ulo. Di man inana kong gusto. Di ba? And sometimes, no, mo gina siya kasagara nga kahitabo. Ang kamatuoran, ang mga pagtulunan nga atong nadawat, taman lang sa atong nahuna. Wala ni abot sa kasing-kasing, wala gayud ang ginatawag nga experiential understanding of the truth. Una nga, ikapilata, mas makadungog about Christmas, about salvation, about love of God, about repentance. We agree, we clap our hands, but the end of the day, kung saon na pag-apply sa kuang kinabuhi karon isip estudyante, isip amahan, isip inahan, isip magnegosyo, ganegosyo, o kung sa man nga bahin sa kung kinabuhi. Mana nga karong taknaan atong hisgutan, atong ipadayon, ang pagtulunan mahitungod kang Mateo. Okay? Sa libro sa Mateo, and in Jesus Christ, of course, no, atong gipadayon ang usa atong hisgutan ton duha ka Domingo ang niagi, no, nga si Jesus, no, iya na siya encounter with the Pharisees. Kung atong sabton nga kani mga Pariseo muni mga reliyosong mga dagko, no, mga naa sila spiritual elite o religious elite sila. Sila ang consultant, sila ang kabalus-balaod ni Moises. Apan sila si Kristo naghimog milagro. Giayon niya ang usa ka masakiton, bungol, no, nya dili pay kasulti. Nya gi cast out pagid niya ang demon nga nagkontrolar atong tawhana.
na-release ang tawhana, kantong tawhana sa kaulipnon sa kadautan. Unya, ang worst pagid ana is this. Nag-ingon ang mga Parisiyo, kana si Jesus nakapagula sa yawa gikan ng tawhana kay kanang gahumag gikan man po na si yawa. So yawanon ang gahum nga nagpagawa sa yawanon nga ng tao. Murag so si Jesus Christ no iyang gi rebuttal katong argument nga unsa man na pagkahitabua. Kung inana malanggaling ang pamaagi ni Satanas, na dili ginimulungtad ang iyahang gingharian kay na may division. Wa man siya nagkahiusa. Then Jesus Christ karon nga mga pagtulunan karon nga passage katong nga time Jesus Christ defense niya. Karon naa siya offense, naa siya atake nga gihimo. Muna dari na to makita. So ako ning gitutuluhan no nga mensahe ang tinuod nga sukdanan. Ang tinuod nga sukdanan. Kaya akong basahon, no? Ang passage, matod pa diri sa Mateo kapitulo 12, versikulo 33 paingon sa 37. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan maila sa iyahang bunga. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsulti mga maayong butang nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang makapuno sa kasing-kasing mauusab ang isulti sa baba. Ang maayong tao musultig maayo gikan sa mga maayong butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga naa sa iyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo nga ang adlaw nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo muhatag unyag husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang isulti. Kaya ang inyong pulong maunya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kung kamo sad-an ba o dili. Subugat nga pagtulunan. Hinaot unta no nga atong dawaton gayud ang kamatuoran nga ato ang makatunan diri no nga atong dawaton kay inani magining kamaturan. Kung na isulti nga kamaturan, medyo sakit, pero kung sakto ang pagdawat, mudala gyapon siya kaayuhan sa ato ang kasing-kasing. Okay? Padayon ta. So unang punto ini, si Jesus ang sukdanan sa tinuod nga moralidad. Kung inyong tanawon sa previous nga passage, kani mga Parisiyo tungod manggod sa ilang dakong kaalam, tungod sa ilang kahibalo sa libro ni Moises o ka mga balaod ni Moises, sila lugar ang authority nga mo interpret. Usaon ni pag-interpret ni mga balaod. Usa sa ato natun-an kining ginatawag adlawng ipagpahulay. Daghan kay sila mga ginatawag nga kana bitong balaod unsaon pagtuman kining adlaw ipagpahulay muna nga daghan kay sila nabugna nga mga buluhaton nga instead makapahulay ka nabugatan manuong ka. So muna ba? So meaning ang intention gayud sa Ginoo sampo lang lugar sa adlaw ipagpahulay is aron maka-remember ang Israelites sa Ginoo o nasa like kapahulayan nga there is also coming rest that God has promised the Messiah nga moabot. Is remembering the goodness, the faithfulness of God in their life. Munang purpose sa rest pero tungod man God sa ginabuhat sa Parisiyo nahimong bugat na ni siya nga butang. In short, sila maoy nagbuot-buot. Sila maoy nagbuot-buot kung unsaon pagtuman kining adlaw ipagpahulay. Unya kani pod nga time
karon sa ilahang pulong nga gisulti nga katong mga milagro nga gibuhat ni Hesus, ilang giakusahan si Hesus nga gikan tusyawa, kuyaw po na. Sila baya ang giila lugar nga balaod, nga tigtuman sa balaod sa Ginoo, pero katong ilahang gideklarar, di man tumao. So sila lugar ang murag bitaw nagbuot-buot, murag na ang standard sa morality, instead nga ibasihan sa pulong sa Ginoo, murag og sila mooy ni elevate kung unsa ang standard sa moralidad. Ang culture, religious culture, ang mga gawi, religious, mga rituals mo na noon, ang nahimong importante kaysa kung unsay gisulti sa pulong sa Dios. Muna ingon dere. Mahimong himuon ninyong maayo ang kahoy ug maayo ang bunga nini. Himuon ba ninyong walay pulos ang kahoy ug mawalay pulos ang bunga nini? Kay ang kahoy maila pinaagi sa bunga niini. Klaro kayo, dili na ni kinahanglan pa nato i-explikar og tarong kay kaila gyud ta, kabaluta. No nga kanang mangga nga kahoy mamunga ginagmangga. Og kanang maayo nga kahoy mailhan ginapod sa maayo pud niya nga bunga. So kung daot na kahoy, daot gina ang iyahang bunga, uban gali wa gyud bunga. So sa may point ani. Ang point lang diri is this, ang pagkamatarong mubunga og matarong nga binuhatan. Ang pagkadautan mubunga og mga pagkadautan nga binuhatan. Kana simple lang. Pero ang naka-dilemma ani, kung ang culture, kung ang relihiyon na ang mudikta, kung unsay maayo, kung unsa nay dautan, mo nang delikado. Mo na siya ang delikado gayud. Kung ang culture na, kay sa una naay mga binuhatan nga murag tabu. Murag kung makadungog ka, murag medyo mangilngigan ka, pero karong panahon na murag di naman. Murag nahimo ng normal kay murag hinahinay na lugar na embrace ang culture. Ang culture na maoy standard, dili na ang pulong sa Dios. Matod pa diri, no, sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18-31, kanano, di na ito basahon ang tibuok nga passage, pero kana siya nagpadayag sa mga binuhatan kung ang culture, kung ang system sa kalibutan maoy standard sa maayo o sa dautan. Now, diya sa Roma, atong makita nga ang kamaturan gipadayag sa Dios, ang Bible, naay Bible. Siya ang standard. Siya ang source sa kamaturan. Siya ang mo declare kung kani ba maayo, kung ni dautan. Kay siya man ang kamaturan. Pero diha nato mabasa nga ang kamaturan gituis o gipakawalay bili. No, naay mga tao nga nakabalo sa kamaturan pero instead nga i-apply ang kamaturan gibali aron lang gyud masibo ang ilahang gusto nga binuhatan, murag mo agri lugar ang scripture sa ilahang gusto, mahitabo sa ilahang kinabuhi. Murag gipugos gid ba? Nga wala man gini siya sa Biblia, pero gipugos, gituis, para mahilot, para ma-okay siya, para di ma-lessen ang guilt. Muna nga, daghan no mga religious, mga institusyon nga nakabuhat nini. Kay panahon nga kumuwalig kamaturan kay daghan man. Muna nga ang gospel nahimo na sugar coated nga mas dali na dawhaton. Muna nga usa sa mga advice no katong bago pa ko nga pastor saka senior pastor na ko nga kumuwali ka diya sa pulpito ayaw gyud hisgot og sala. Ayaw gyud hisgot ang imo lang gyud butang diya ka encourage kana yung love ni God, kanang mga butang maayo, pero basta kanang mga bukat, ayaw hisguti. Kay
medyo di ka kabalo unsay pagdawat ana. Pero mga kaigsunan, no? Di ba kung gihigugman nimo ang usa ka tawo, di ba? Di man gid mahimo nga dili nimo isulti ang kamatuoran. Matod pa nila na say nga mas maayo na lang ang kinabi taong kusi sa kamatuoran kaysa halok sa kuan pagtraidor or kiss of lies. Asa may gusto nimo halukan ta mo pero bakak or kusion ta mo with the truth. Di ba? Sunod. Dari pod sa Roma 1, ingon dari matod pa dari, nagkinabuhi sila sa sala. Kabalo sila sa kamaturan, nasabtan nila ang kabubuton sa Dios, pero gipili gyapon nila nga magkinabuhi sa sala. Murag gipakalaw walay bilin nila unsay gipadayag nga Ginoo. Dari po nato makita nga nagkinabuhi sila sa dili natural, no? Og makauulaw nga pagpakasala. Gilngig diha kay nada makita diha dari muni sang strong nga verse that God is against homosexuality. Nagi diha. Og instead nga maulaw sila, mato pa sa pulong siguro mas proud pa gyud sila nga inani ilang binuhatan murag di na naman bago karon murag mo na maginay uso karon tanaw kag TV no every Sunday sa gabi na dia no? Matawag giladlad gyud nila noon no mo na nga subo kayo kato nakadaog sa gymnastic sa ito nga lang Yolo nga gitiksan lang isa gitweet lang gali ni Mark Bautista. Daghan na kayong bashing si Mark kay so ga-flirt daw. Okay? So, meaning naanay mga inaning nga hunahuna, ano? Dahil ang pinaka-worst pagid is nagbuhat sila bag-ong paagi sa pagpakasala. Is gina-encourage pagid ang uban pagbuhat sa ingon. Muna nga tingala ka nga wala dili man ni sila mga anak pero nga nagapanaghan man eh. Ano ba? Di sila gapanganak pero gapanaghan. Usaon man na. Wala ka kabalo. Usa na siya ka misteryo nga butang. Pero that's sin. Ang sala gay ka spread yun. Og may ampay sa tao kung may ampay mo gibuhaton. Okay, and then kuan pa gyud diri is gidawat o gisaulog ang dautan. Muna nga ni marcha. Okay? Now, church, it doesn't mean now we hate them. But we must tell the truth. Kaya saon man nila pagkabalo kung dili na sultiag kamatuoran. Busa kita po karon nga nakadungog nini, ato pong susihon ang atong kasing-kasing. Kanibang kamatuoran nga ato nang nadawat, nakita ba ni sa atong pagkinabuhi? Challenge po na siya. Even kanamo nga mga pastor. Okay? Dili lang kamo nag-iisa sa journey. That's why nagather po kog mga men no nga mag-meet me sa isa ka bulan ikaduha na ko'y accountability group na ay mga lalaki nga mo check sa kuha. Giunsan ako paghigugma kong asawa, giunsan ako paghigugma kong anak, giunsan ako pag-perform sa trabaho, giunsan ako pagkigrelasyon sa Ginoo. Kay dili sayo ni siya. Muna kung wala kay wider group, kung ikaw lang nga Kristohanon, okay, mahuyang jud ka. That's why susiha ang imong kaugalingon. Atong ipadayon. Gilutos ang kadtong nagkinabuhi sa kamatuoran mo ning pinaka-worst. Ikaw pa tong nagbuhat sa kabuton sa Ginoo, ikaw pa tong nagminaayo sa trabaho, ikaw na noon ang dautan. Asa naman ang hustisya ani? Di ba? But God is with you in this journey. Mo gini siyang usas sa mga pakigbugno nga atog yung kinahanglan i-embrace samtang napatay diri sa kalibutan. Anyway, pipila naman lang siya katuig. Mga pila raman ta katuig diri sa kalibutan, we will be with our Savior. That's the best place we ever be. Na matod pa ni Stephen Lawson, truth does not come from the culture. Ayaw yung padala sa culture. But from the Creator. Siya ang standard. Siya ang final. Siya na, o wala na ilain pa.
it is not reckoned by human reasoning, but received by divine revelation. Kinaraan man na pastor, dili naman na uso karon. Di ba? Ay nagkabalaka, ayaw kabalaka mga inahan. Di ba nga, anak, nalagi na mauang ko, anak, sumutan na, murag hapit naman ginanak, makita. Pati patas-tasi gamay, manili naman na mauma. Di naman nauuso ba? Usa naman ay karoday. Mani na ma? Kanang nagpalit kag jeans, bago gigisi-gisi. Ipakita gitong something diha. Ano man gyud? Pagkikag pantalon para pang cover, ngano gisiyon man gyud. Di ba? Culture ang nagdictate. Ato pag inang napaibago karon sa culture. Kay na isa ka tweet sa ko gikan isa sa taong nga Kristohanon mo ni ang gi-tweet kay sa Amerika grabe na gini siya. Matod pa diri. Men cannot be woman. So kung lalaki ka o DJ ka pwede mahimong babae. Pero kung imo nang isulti sa Amerika, murag labayon kag bato. Pag-sure dia, ako na magbuot sa akong gender. Kung mayon ko babae ko, buot ka, barako ko. Do kay galawas, may babae ba ko? Pagbuot dia. Ha? Promo na ila. Nagay din sila ginatawag nga kaning LGBTQ, kaning Q daw queer. Kaning queer, pwede ni siya may mga babae, depende sa mood. Babae ko karon. Karon, murag masilahis ko. Babae, lalaki na po ko. Murag, lang. Depende lang sa mood. No? Pero sa Biblia mo, lalaki, babae, that's it. Dili na, kinaraan mo na, pastor. Kuyaw kayo. Women cannot be pastors. Dili ba siya ibibot pasabot, ganito siya may pastor, pero ang point lang din naman teaching sa Bible nga, if you are a woman, no, the leadership position in the church should be delegated to pastors nga lalaki. And then women can help with the kids. And then I believe, nasabda naman na din sa church, settled na si Pastor Alani, anak, yan ang na-embrace. Salamat kayo. Okay? Marriage is between man and woman. O, muna ni Ron. Kumingon ka ni, labayon kag chinilas na to. Okay? Kaya dili na yun, na may uban nga, lahi yun nilang gusto yun. So kanipod is, sex outside marriage is immoral and will be judged by God. So muna nga, we are helping. No? There is a church, we do not judge, but we help them nga ma-achieve na siya nga butang. We encourage people na yung mga members sa wider group nga wala pa nakasal, tabangan aron makasal. Halos libre na. Kami na bahala sa cake, kana, pati gown, barong. Inyo na lang yun is, waka na lang yun, mamuuyo na lang yun nga, minyo mi. Saro ba yun, di ba yun ka gusto? Di ba? Because we believe that the church will help, church will encourage. Pero kung ikaw di yun, na wag na tayo mahimo diha. Only faith in Jesus alone will save you from judgment. So, meaning kakaigsoonan, dili culture ang mag-dictate kung unsay right or unsay wrong. Dili ang religion mo'y mag-dictate kung unsay right or unsay wrong. Ang mag-dictate is the Lord Jesus Himself. He is the standard. He is the sukdanan. Honesty without repentance does not count. Nahan man mga tao no nga, inani ko. Ako nang ginabuhat. Unya, unsa man karon? Taman lang sa pag-angkon pero wala gyapoy paghinulsol. If you're a Christian and then there's something wrong in your life, ayaw lang na dawata nga, inana lagi ko bay. Find ways, ask the help of the Lord Jesus Christ. Lord, tabangin ko nga mahiuyon gayod ang akong kaminyoon, ang ako ang pamaagi sa imong kabuton. Dili ta pwede makontento na lang nga kununsay sala nga naandan ipadayon. Because the true Christian will receive the truth and will change himself by the grace of God. This is the word of the Lord Jesus.
Sunod, ang unang atake ni Jesus mao ang Dios maoy raisokdanan sa maayo ug sa dautan. Ang ikaduhang atake mao nga si Jesus nagpadayag kung kinsa ang tinuod nga dautan. Kinsa man gid ang dautan ani? Kay ingon sa Pariseo, dautan ka Jesus, kay ang gahom nga imuang gigamit gikan kang Satanas, therefore dautan ka. Ana Jesus Christ atong tanawon kinsa gyud dautan ani natong duha. Ingon siya, kamo kaliwat sa mga bitin. Kuyaw kay na. Mo nang ingon ni Jesus Christ sa mga nag-akusara sa kaliwat kag bitin. Kamo kaliwan mo bitin. Asa ni? Mura kay na may exclamation point, murag pinakpan gini siya. Asa may libot pasabot ko na ay ana. Tuteksan mo ana. Di ba? Pinakwan gina, pinadako ginagtiyo kaliwat bus bitin. Di na ko ma-imagine. Pero posible. Di ba? Kaya na may exclamation point. Now, kani siya nga butang, no? Na mga lahi nga mga interpretation ani. Pero usa sa ako ang research, kaliwat sa bitin, bitin represents the devil. Kaliwat mos, kamo may kaliwat, dili ako. May ana abot pasabot niya. Usaon man pagsulti, og maayo, sige. Usaon man ninyo pagsultig maayo nga dautan man kamo. Kay gikan sa kapuno sa kasing-kasing musulti ang baba. Ang point is dili na maningala si Jesus Christ nganong inadto ang atake sa mga Pariseo sa iyaha tungod kay katunay mga pulunga nagikan sa kinusuluran o kabalo si Jesus unsay naa sa ilang sulod. Okay, ato pa ginang maisgutan. Matod pa diri, ang maayong tao mo pagula og maayo gikan sa iyang maayong bahandi. Apan ang daotang tao mo pagula og dautan gikan sa iyang daotang bahandi. Meaning unsay sulod sa imuhang kasing-kasing, mugawas gayud sa baba, mugawas gayud sa binuhatan. Now, usa may point ni Jesus ani. Now, dili lang ang culture ang ga-dictate. Dili dapat ang culture mo dictate kung unsay maayo o kung unsay dautan. Si Jesus di dapat. Now, dapat ang dari po is dili lang ang culture ang dautan. Kundi sila po mismo sulod sa ilang kasing-kasing sa ila puno sa dautan. Muna siya dapat nasabtan. Dautan ang sistema, dautan ang culture, but they themselves are wicked inside. Sila lang nagtago sa religyoso nga pananawan sa tao or mga religious nga mga binuhatan, but deep inside their hearts, God knows, Jesus knows the real situation. They are wicked. Dautan. Matod pa diri, maninigikan ng pagkadautan. Matod pa diri sa Salmo 51:5. Tanawa, natawa ko diha sa kasalanan. Og sa sala, gipanamkon ako sa akong inahan. Matod pa diri sa ato makita diri no nga sa Salmo 51:5 nga ang sala dili na siya sama sa abog nga nitapot lang nimo. Para bag abog diya. Nitapot lang sa imo hamo nang nakuan ka. Hala hugaw na ko kay nataptan kog sala. Dili oy. Pag sure ang sala gikan sa sulod ni gawas. Naana diha sa tuwa. Og dili na sa dapat pa i-memorize kay nana na sa sulod. Nana na. Muna nga, naman to kong anak diri. Ano ang anak? Tong anak, butan man kay na kong anak. Pero matingala ko nga, mabot sa simbahan kay, manghapak man. Naikasa di ako. Akong, nadula-dula ako ka anak, marang niduol. Gihapak, ala lang naong pak.
Nangutan na kisamang amahan ana. So kay lula kay gihapak ang bata. Yang apo, pa. Anak ba ni Pastor Joe? Nako ba te? Kung ala ko asawa ka, dilan ka nato dadog simbahan kay mura magmakuan eh. Pero saon man kay naku dili dadog simbahan ni mo samot na sa kun dili na hapak. Magimimay na nasunod. Di ba? Yan na di na ma-expose sa kamaturan. Una nga batayonon ko kayo. Ate LB palihog ka lang taon. Makakaron. Mining mo natin. So wala man ako nagituluan mga hapak. Wala po na siya kakita ka gihapak na ko iyang inahan. Gikusi ko siyang inahan pero ako na ako gihapak. Siya ang inahan gapangusi isa ko. O ako lagi na ang kunon. Pero ako di ko panghapak butan kay kong tao. Wala pa tayo butan. Kaning tanan dautan. Pero akong point is, di ba? Natural sa tao nga magpakasala kay mo'y ampay sa tao. Muna ang point diha. Dahil ingon pa dire sa Isaiah 64:6. Okay? Kining tanan na nangahimo nga sama sa usa ka hugaw og ang tanan namong mataro nga binuhatan sama sa usa ka bisti nga hugawan. Kaming tanan nangalaya sama sa usa ka dahon ug ang among kasalanan sama sa hangin na nagpalid kanamo. Walay taong matarong bisan usa. Walay usa nga nakasabot, walay bisan kinsa nga nangita sa Dios, ang tanan mitipas. Nangasayop silang tanan, walay nagbuhat og maayo. Wala bisan usa. So meaning magkununa ta mga Parisiyo dotan panamin unya. Ina, imong kaugalingon, bakakon ka, liar, evil ka. Ayaw na isulti si mong bana, bakakon ka, liar, evil ka. Ayaw na isulti. Isulti na si mong kaugalingon. Because that's who you are. So meaning, karon nakita na nato, dapat makita nato ang kahugaw. Dili ta magpaka-limpyo diri. We need to see our filthiness because through this, we will realize that we need a Savior. Nga nanginahanglan tag Jesus, nga maoy makaluwas ka nato. Unless you see that, it will not, di ka mangita o mangluluwas. Kinal masabta nato nga kaning atong mga maayong binuhatan kung kanilang ang atong saligan, aron ka madawat sa Ginoo, it will not count because in the eyes of God, you are filthy and you cannot be accepted by Him because of sin that's inside of us. That's why, ingon sa Mateo City 11, matod pagkadali, bisan ang inyong pagkadautan, mahibalo mangganing muhatag ug mayong gasa ngadto sa inyong mga anak. So Christ gisulti niya iya mga disciples, ang tanan naminaw siya nga, bisan sa inyong pagkadautan. Christ even declared those who followed Him evil. Not evil in the way nga murag ilang binuhatan evil, but they are sinners. They need a Savior. Now, ang point there is this. Atong tanawon, susihon kayo unsa kadautan ang tao. Kasi mingon, Pastor, murag di makidautan ang tao. Tanong na to karon. Now, sa year 2018, ang pinaka-leading death, nag-una. Pasko na. So, ang una giday highest yun nga nag-cause of death is ang cancer. So, cancer, 8.2 million. Pero layo ra kay ni siya sa kani. However, if God's the standard of what is good and evil, ang leading death gid is abortion. Murdering of baby, 42 million sa 2018 alone. Then ang mga tao nag-ingon ani okay ra ni oy. Legal man sa muang nasod.
Okay ra ni. Kay ako ama, ako maning lawas, ako'y magbuot. Ay mo pagbuot kung ako ning ipatangtang ning bataa, putol-putulan og kamot, ay mo may panglabot. Abortion. Pangutana. Di ba? Muni ang mahitabo kung ang standard naa sa tao. Siya mo'y mag-determine kung unsay maayo ug unsay daotan. Chaos ang kakahitabo gyud. Kung ikaw ang nasimo ang posisyon mag-determine nga muning maayo, muning daotan, magija-ija tao aho. Matod pa nila. Kung unsay maayo si mo, di na maayo para sa kuha. Kung unsay daotan nimo, di na daotan para sa kuha. Ay lang tagilab tayo. Basta importante nga wala na ko giyatakan ang imong tawhanong katungod apertang duha. But God is the standard. Dili man kita. Therefore, ang relihiyon ug kultura dili maoy sukdanan sa maayo ug dotan. Kita dili maoy sukdanan sa dotan ug maayo. Ang pulong ni Jesus baoy nagdeterminar niini. Munang ikatulo, si Jesus maoy mo deklarar sa panahon sa paghukom. Magkita-kita ta sa finals kung kinsa gayud ang authority. And authority is the Lord Jesus Himself. Okay, matod pa diri, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang mga tao maghatag og unyag husay alang sa matag pulong nga walay pulos nga ilang gilitok. Imagine ninyo, pulong pa lang gali na apilo na siya sa husay. So kung ikaw ba na diri, asawa ka diri, nga matod man gyud sa survey nga mas daghan man gyud mga pulong ni manggawas sa mga asawa, ikabalaka. Oh? Hukman mo sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y mahukom ninyo sa mga pulong nga ipagsulti. Ay kabalaka, ana po kasawa, ikaw pod, hukman mo kas Ginoo. Di ba? Imagine ni mo na, pulong palang galing na hukman na sa Ginoo, wapay labot ang binuhatan, wapay labot sa nasang nahunak. And we will face God, the holy God, the righteous God. Kay pinasikan sa imong mga pulong, ikaw himong matarong o pinasikad sa imong pulong, ikaw hukman sa silot. So mga kaigsunan, having understood all this, seeing that culture is evil, seeing ourselves evil, and one day, matod pa sa Hebrehanon, okay, gitakda na ang tao nga mamatay sa makausa. Human niya na mao ang paghukom. We will face our Savior. And you know what? That's the terrible thing happen yun nga may tabo sa sakatao. Nga iyang maatubang ang maghuhukom no nga ang iyang sala wala na pasaylo. And of course, moosab si Kristo, human nga makahalad sa makosa aron pagkuha sa mga sala sa daghan mutunga sa ikaduhang gayon, dili mahitungod sa sala kundi pagluwas kanila nga manitong nagpaabot kaniya. So therefore, we need a Savior. We need Jesus Christ. That's why we are celebrating Christmas. Embrace the truth of Christ. Do not be selective nga mo lang ni akong dawaton kay muni makayo sa kuha. Unsa yang gisulti, dawata. Kung sakit, dawata. And then repent. Kung nasusi nimo ang imong kinabuhi, dili uyon sa kabuton sa Ginoo ang imong pagkinabuhi. Change. Because there is judgment. But for all of us who receive Christ as Lord and Savior, continue trusting Him. Continue living your life for His glory. Because that's the sweetest day
is that when we meet Him, that would be a glorious day. Knowing that He has forgiven all our sins and we are declared righteous because of what He has done on the cross. Believe in Jesus Christ and you will be saved. Let us pray. Daghang salamat, Ginoo, simuhang pulong karon nga ikaw gayud, Ginoo, ang sukdanan sa maayo ug sa dotan. Dili ang culture, dili kami ang authority, kundi ikaw. Tabangi kami, O Dios, nga among pangunahuna mahiuyon gayud sa imong kabubuton. Among mga gawi mahiuyon gayud sa imong kabubuton. Kung na may mga butang sa among kinabuhi, Ginoong Dios, nga kinahanglan usabon, gay kami grasya, Ginoo, nga mausab gayud kami. Nga maabot ang panahon, Ginoong Dios, nga sa mong pag-atubang kanimo. Na kami confidence, knowing that you are our Savior who saved us from our sin and the one who changed us. Lord, as we celebrate Christmas, nga dili lang ni sa taman sa unahuna, O Dios, kundi nabot sa among kasing-kasing, na thankful me that we have experienced your love and grace. In Jesus' name, Amen.